Una. Okay, Bad Ben, wait lang Bad Ben ha. Wait lang Bad Ben. Okay. Yes, Badjando, kanini ang imong signal medyo loading imong signal pero atong tanawon karon makaya ba? Ha? Makakaroon? Yes bro, nagprograma ko karon bro dire sa nung bro. Kanang kuan kanang sa taga di ay. Kanang usa man siya kanang bisa kung sabi di pangutana ani niya. Actually bro, kining programa ha, kuanin siya, kinini ang friendly sharing ni online lang. Para ni sa ubang radyo bang matag Domingo gigahin ni sa tanang marelihiyon. Dayon nga ato lang dire, og dunay mga naka-schedule nga mga sharing amo nang naingon ana nga mga roles bayan sa mga sharing. Dayon ang ato karon dire ato sang gi-entertain ang mga pangutana kay wala man tayo naka-schedule pa nga debate. Mo dawat kag debate po diri programaha di ay. Yes bro. Unyag mula pa sa alauna, sama na extend. Kuha lang gyud siya bro, 2 ka oras lagi siya bro. Ang ato ang igahin dire bro. Okay. So ang pangutana wala limit. Karon bro, way limit ni bro kay wala man ta magkuan pa og kinini ang kananing formal nga tema or mga kuan ban pa diha. So wala man. So karon pangutana lang sa kutob sa mahimo nimo og baka ha musugot ka ako pa pangutana. Depende lang hantod ta alauna. Sige. So kuan. Happy Father's Day tuod sa tuwang announcer Brother Warren Bisirel. So akong pangutana bro, may kalabutan sa kanang kuan bro ng 2,300 days daw nga panudlo sa SDA. Yes bro. Okay ra mangutana ta ba itong na? Sige bro, nindot man na siya bro kay mo na pinaka-amazing, pinaka-dalunggis tawag na siya dalunggis prophecy in the Bible, no? Kanang Daniel 8:14. Go ahead bro. Okay, kanang kuan ba ano ko pangutana ba kanang asa man nato mabasa sa Biblia bro nga ang 2,300 days nagkahulugan og 2,300 years. Okay, salamat kayo bro sa nindot og hanay kayo nga pangutana. Kanang pag-ingon manggod once nga maghisgot og prophecy ang usa ka adlaw sa 4:6 sa Ezekiel og sa 2 Pedro 3 8:9 ang usa ka adlaw equivalent tag usa ka tuig. So mo nang ang day sa prophecy is years. Sa pag-ingon og 2,300 nagisgot na og tuig na siya. Kay kung atong sumadahon po na ang gitawag ana og history gikan sa starting point sa 2,300 dili magina adlaw sa tuig magina siya. So doon naman jud mga tuig nga atong magian sa dihang ato nang i-discuss kana. So mo nang sa prophecy ang adlaw nagpasabot na og tuig. Is Ezekiel 4:6 og napuna sa Numeros og sa 2 Peter. Ako ibalik nimo bro ang pangutana. Okay, nigamit ka sa Ezekiel 4:6 og Numeros. Mabasa ba diha bro nga ang 2,300 days nagkahulugan og 2,300 years o ikaw ray gabana-bana na? Dili po bro nga ako ang nagbanabana or hula-hula. Kanang akong gigamit nga Ezekiel, miingon ako nimo nga pag magisgot og prophecy kay ang Biblia man go dili lang ni about ra sa history o uban pa diha kundi gospel kundi naapoy prophecy. So og magisgot kag prophecy or tagna ang Ezekiel 4:6 ang day or adlaw nagsimbolo na og tuig kay tagna man go parehaan nang sa Revelation. Anay gisgotan diha nga bis mapintas mananap. So naay mga ningga si Daniel og si John ninggamit sila og mga simbolik. So naay mga kahulugan. So dili siya literal nga day gyud ang 2,300. So mo nang kay di man sa literal nga day nya magisgot ang prophecy mo nang atong gigamit ang Ezekiel og Numeros nga ang day or adlaw nagsimbolo na og tuig unya ang Daniel ug ang Revelation prophecy man do man ni ka libro nga gitawag nga tugtag na kon prophecy. So mo na nga kay prophecy man ang 2 ka libro, Daniel ang Revelation, so ang adlaw diha nagsimbolo na og tuig. Kung ato po nang i-discuss, mahimo pong insakto akong giingon kay kinini ang ato man gipasukad gyud sa Biblia, dili man nagikas ako ang una-huna hula-hula. Ako ibalik nimo ang dugang nga pangutana. Okay, kanang
ma-prove ba nimo nako nga ang gisulti sa Ezekiel 4 nag-refer sa 2,300 days? Yes, akong ma-prove nimo kay ang akong gisayt dere yung gitawag rato og day nagsimbolo og year. Ato masahon gani diri ang Ezekiel 4 versikulo 6. Mato pa diri. Okay. Sa pagkahuman ini takilid sa tuo og pahamtangan ko ikaw sa silot alang sa nasod sa Huda. Silutan ko ikaw sulod sa 40 ka adlaw. Usa ka adlaw alang sa matag tuig. Kung ano po kas pinadag version ang adlaw tuig. So muna nga umagisgot og prophecy lagi, ako yung ma-prove nimo kay ang imong pangutana nagsugod man to sa Daniel 8:14 nga 2,300. So ma-prove po na ko na nga kanang 2,300 ka mga adlaw diya nagpasabot na og tuig kung ato nang sugdan sa starting point nos aga sugod ang gitawag na to og 2,300 hangtod bahuman, so tuig gina siya. Tuig gina siya bro. Dili gina siya pwede nga literal nga adlaw. Gani mingon magani ang Biblia nga ang usa ka adlaw sa kini ang usa ka tuig sa tao sa Ginoo usa ka adlaw ra na siya. Ako ibalik nimo dugang pangutana. Anya, ang gingon diri bro, kay 40 ka adlaw ram nagining gingon diri sa Ezekiel 4:6 bro. Nya wa mo kunungutan sa 40 ka adlaw. Ang gingon sa 4:6, 40 ka adlaw nakahulog og 40 ka tuig. Di mo na may ako pangutana. O pangutana ang asa mong prueba nga kaning Ezekiel 4 nagisgot sa 2,300 days kay dili mo siya 2,300, 40 ra man nagingon diri. Asa man ning imong prueba ang Ezekiel 4:6 nagisgot about 2,300 days. Okay, akong tubag, akong gigamit o imo pong gigamit. Ang akong gikuha diha dili ang 40 ka kini atong gisgotan diri nga 40 ka adlaw. Ang akong gikuha diri katong imong pangutana nga mag-prove nako nga ang adlaw tuig. So akong gi-prove gamit ang naturang bersikulo kapitulo nga ang adlaw nagsimbolo na og tuig when we study about prophecy. Nya kanang Daniel 14 kanang imong giingon nga 2,300 prophecy mangguna siya the longest prophecy in the Bible. So kay prophecy man na siya unang gigamit nako ang kini ang kini ang kahulugan sa adlaw nga mauna ang tuig kung magisgot ka og prophecy. Dugang pang explanation ana kung atong i-discuss na gyud ang sulod sa 2,300 ka mga adlaw tuig, diyan nato ma-prove nga literal gina siya nga tuig. Parehaan ng gitawag nato og kinini ang Daniel 7:25. Tulo og tuwa ka tuig gyapon. So ma-prove gyapon na siya nga tuig gyapon na siya. So akong gigamit, akong balikon o pagbalik ko sa pagbasa kining usa ka hubad sa Biblia, ganina ako ang ibasa ganina is Catholic Bible man to. Unahin na po ko sa pinadayag version sa naturang teksto para although preparehara siya og kahulugan sa Ezekiel 4:6 pero aron nga mura og kinini ang mas klaro pa gyud ato basahon diri og ikaw og ingon man sa diha nga ikaw makatuman sa nanini ikaw mohigda sa imong tunga kilid og magadala ka sa kasalanan sa balay sa Huda kapatan ka adlaw. Ang tagsa-tagsa ka adlaw alang sa usa ka tuig. Sa to pa kining adlaw-adlaw diri tuig ni siya. Matud pa sa atong gibasa. So kadang Daniel 8:14 dili na literal nga adlaw kundi tuig na siya. Ako ibalik nimo ang dugang. Okay. So atong tun-an inyong diagram nino. Unsang tuiga nagsugod ang 2,300 days base sa inyong diagram? Okay, nagsugod na sa 457, 457 BC. Kumangutana ko sinitabo diha, ako lang ang reserba. So, starting point, 457 BC. Okay, kanang 457 BC, mo ba na ang pagsugo ni Haring Antaxerxes nga tukuro ng Jerusalem? Yes or no? Yes, actually dili lang na kay tulo na siya ka kinini ang hari diha pero ang officially gyud sa panahon na ni King Artaxerxes gikan to kang Cyrus Darius hanto dayon ikatulo. So pag-abot ni King Artaxerxes, so siya gid ang kumbaga ning post nga i-restore, i-rebuild
Sumala sa prophecy gyapon. Sige, go ahead. Okay, kay diha man ka gasugod. Kaya naba kay puriba bro nga sa dihang nagsugo si Haring Artaxerxes nga tukuron ng Jerusalem gipahunong pod ang paghalad-halad na wala. Nasa prophecy sa Daniel 9, no? Akong tubagan naa. Kung atong basahon ang prophecy sa Daniel 9, ato ang basahon dire para dali ta. Naana diha bro sa Daniel 9, allow me to read this verses and chapter, Daniel chapter 9. Ito, Daniel 9 versikulo 20. Niyari. Sugod ta sa 24. Kapituan kasimana maoy tagal ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang syudad. Sa paghuman sa kalapasan o sa pagtapos sa mga sala o sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan o sa pagsulod sa walay katapusang pagamatarong o sa pagmatuod sa pananaon o sa panagna o pagdihog sa labing balaan nga balaan. Buho sa hibaloi o sabta nga sa paggula sa sugo sa pagpahiuli o sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas ang prinsipe mapito ka semana o kanuman og 2 ka semana tukuron kini pag-usab. Uban ang dalan ug ang kuta bisan sa masamok ng mga panahon o sa tapos ang kanuman og 2 ka semana ang Mesiyas pagkapatyon og siya walay bisan unsa ug ang katawan sa laing prinsipe nga moana maoy moguba syudad og sa balang kapuluyanan og ang katapusan niya na mahiuban sa baha og bisan hangtod katapusan may gubat ang mga pagkalumpag gitagal ng ngadan. Pwede city og siya magamatuod sa ligor nga tugon uban sa daghang sulod sa kasimana og sa tunga-tunga semana pahunungon ang paghalad ug ang halad nga kalanon ug ibabaw sa pako sa mga dalumtanan moanhi ang magalumpag ug bisan hangto sa pagtibawas ug kana sanglit na tagal na ang kaligotgot igabubo sa ibabaw sa tinumpag. Akong ibasa na ay pahunungon. Okay, ang sunod na akong pangutana bro Warren is jut lang akin na pag-istorya. Ang sunod na akong pangutana na bro Warren is wa mo ko nangutan na may tungod sa 70 ka semana. Wa ko nangutan na sa 70 ka semana. Namo ko sa nangutan sa 2,300 days. Ang akong pangutana nimo da bro Warren is kanang sa panahon nga gipatukod ni Haring Artaxerxes ang Jerusalem. Naabay paghunong sa mga halad-halad na itabo na wala. Okay, ang tubag ko naa kay part mangguna ang gibuhat ni King Artaxerxes siya lamang ang nag-start sa 2,300. Kaya di man ta moabot sa entry kanang sa ending kun wala sinugdanan. So yung akong gibasa karon naa diha ang kompleto nga gipakita ni Anghel Gabriel ngadto kang Daniel unsay mahitabo sa mao nga gitawag nato prophecy sa Daniel 8:14. So didto gisa-isa Daniel 8 o Daniel 9. So didto gisa-isa gikan sa 457 BC ang gihimo diha mao ramang ang pagpa kini niyang pag-rebuild sa naguba nga gitawag ng Jerusalem. Pero musangko man ta kay 2,300 man gyapon na. Mo man sinugdanan. So moabot kita sa gitawag na to og kinanaang kanang 70 weeks kagibahin man na ang unang kanang gitawag na to og 70 weeks o kanang 490 years mamanay ingon niya nga ang gitagal si mong katawhan. Ang gingna si Daniel sa to pa nag-refer na ngadto sa mga Hudyo nga dunay gitagal sa mga Hudyo nga mga tuig nga magkabilin silang piniling katawhan as a nation. Pero na may gitagal go sa to pa nagdepende ni kung ang mga Hudyo o Israelita mudawat ba sa kininiang mudawat na o dili nagdepende na sa ilahang gitawag o kininiang pagdawat o pagtuman. Karon kanang gitagal diha nga 490 years gitagal na sa mga Hudyo natapos na didto sa gitawag na to og kininiang AD 34 Anno Domini. Ako lang ilaktod ha gikan sa 457 nga pag-rebel sa Jerusalem ang maungtag na mo padulong mga to si Mesiyas sa to pa ngadto sa pagbautismo ni Kristo sa tuig 27 Anno Domini unang sa diyang gibautismo si Kristo ug mingon si Kristo the time is fulfilled sa to pa Marcos 1:15 na siya nga ingon siya nga the time is fulfilled katong human siya nabautismuhan nganuman kay nagtudlo ang prophecy pagtungha si Mesiyas gikan sa iyang gitawag nato og pagbautismo sa 27 Anno Domini musangko ta sa gitawag nato og
31 Anno Domini kay ang usa ka semana nahabilin diha, ha? Bahinon man na sa tunga. So sa tunga-tunga semana mo nang naay gisgutan diha nga mamatay si Kristo. So kanang tunga-tunga semana nagisgutan po na nga pahunungon ang mga naay gitawag diha pahunungon ang mga halad nitabo na. Pag-abot sa AD 31. So gikan sa 27 pagbautismo ni Kristo hangtod sa iyahang kamatayon 31 Anno Domini mao na ang giingon nga tunga-tunga semana pero dili ka literal nga semana nga mo pagsabot sa ubang mga simbahan ha. Tagna na siya nga ang usa ka semana mao nag-ingon nato nga tunga-tunga ana nagpasabot na og 7 ka tuig nga ang tulog tunga ka tuig na bahinon man ang usa ka semana. So ang tunga-tunga ana diha mamatay si Kristo dili sa Miyerkules nga may pagsabot sa ubang mga simbahan kay kini lagi prophecy lagi ni. So diha gitapos sa dihang namatay si Kristo og sa Matthew 27 katong tabil sa templo nagisi man to. So mo nang diha natapos ang mga halad-halad seremonyas. So napay tulog tunga ka tuig nga gitagal pa gyud. Pero sa dihang nabanaw si Kristo ang mga apostoles nagwali giluto sila o ang last ana nga namatay gyud nga gibato sa Esteban. Mo nang nakumpleto ang gitagal sa mga Hudyo nga 490 years natapos sa AD 34 nga si Esteban kini ang gibato o gipatay. So gikan ana ang mensahe nga para unta sa mga Hudyo gidala na ngadto sa mga Hentil. So kanang 2,300 ka mga tuig gibahin sa duha ka grupo sa mga Hudyo ug sa mga Hentil. Ang sa mga Hudyo mao to gitagalan sila og 490 years pero ilamang gireject sa likway. Munang diha sa buhat diha sa Roma kapitulo 11 ang mga Hentil gisumpay sa gitawag na to og katong ni ang ulibo. So yung mga Hentil kita gisumpay ta nasumpay ta sa dihang ang gospel gidala na sa mga apostoles ngadto sa mga Hentil nga naman gilutos man sila sa mga Hudyo ilamang gibato. So mao na ang hitabo diha sa muna apil gyapon na Brad Jando dili na mawala kanang gitawag nato nga pagtapos sa mga halad nga natapos na sa diha nga si Kristo namatay gilansang og gikan ana nga panahona kanang seremonyal nga balaod natapos na. So apil gyapon na sa tagna o sa gitawag nato og prophecy. Ako ibalik nimo Brad Jando. So, usbon ako ha, wala ko nangutan na may tungkol sa 70 weeks. Pero isiksik man yun mong 70 weeks. Sige, sudlo na lang na po nato ng pangutanahan na. So, asa man dyan klaro nagsugod ang paghunong sa adlaw-adlaw nga halad? Sa 457 BC o sa 31 AD? Okay. Sa 31 AD kay ang 457 BC dili man na ang gitawag nato og pagtapos sa halad. Ang prophecy pag-rebelled lang na sa to pa ato man gibasa di pa lang dugay. Sugo nga i-rebelled. So mao na sinugdanan sa gitawag nato og 2,300 ka mga tuig. So dili na mo ipagsugod sa pagtapos sa halad kay busy pa man gani na. Pero natapos ang halad dito na sa panahon ni Kristo. Sa 31 Anno Domini. Mao man panahon idi na gani Year of the Lord. Sa to pa diha na ang panahon nga ang katong gitawag nato og mga balaod sa seremonyas kaniadto sa Old Testament nga gihimo gina sa mga Israelita ug wala exempted ana kay man pagtabon silang sala dugo sa mananap ang ilang ihala diha natapos na sumala sa hanay gyapon nga paagi sa Dios natapos na AD 31 ug gana napruibahan gina Matthew 27 na pagkamatay ni Kristo nagisi ang tabi sa templo sa to pa pagagisi ato di ba to normal nga nagisi lang nagkahulugan to nga ang mga hala diha sa templo wala na ang mga halad sa templo katong halad sa mga mananap magpatay sila. So natapos na anang AD 31 nga namatay nabanhaw si Kristo anang panahon anang tuiga. Ako ibalik nimo sunod pangutana. Sino nga pangutana asa na mabasa na pod sa Daniel nga ang 2,300 days magsugod sa pag-rebuild sa Jerusalem. Asa to na mabasa? Okay, akong gibasa ang Daniel kapitulo 9. Although walay tuig gisgutan diha pero balik ta sa Esdras. Balik ta dito sa kinini ang gitawag nato o kun atong i-search na naa kung unsang tuiga officially nga nag-start ang 2,300 ilabi na ang pag-rebuild sa Jerusalem. Pero akong gibasa ganina ang Daniel 9 versikulo 20 naisugo diri 25.
busa hibaloi og sabta nga sa paggula sa sugo sa pagpahiuli o sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas. Ang prinsipe mapito ka semana. So part ng gihapon na sa 2,300 lagi. Dili nimo na pwede bulagon kanang duha ka grupo diha nga gigahin alang sa mga Hudyo o gigahin pod sa mga Hentel. So dunay mga panghitabuan na diha sa panahon sa mga Hudyo gikan sa pagtukod sa naguba nga kini ang Jerusalem. Mo na miabot na og 490 years kay ang tagna gawas pa diha sa pagsukod or pagsugod og rebelled, wala man na pundo diha ang gitawag nato prophecy. Doon na pa may mga history diha or mga kaagi sa mga Hudyo nga nahitabo hangtod ang tagna mingon hangtod pagtunga ni Mesiyas or pagtunga si Mesiyas. So no, akong gibasa Daniel 9 unya ang tuig ana pwede pong yapon na kay naman tay gitawag yapon og other reference nga tudloon gyud ang 457 BC. Wa ginay bawas, walay kulang. Ako ibalik nimo sa pangutana. Unsa may giingon sa Daniel 9:25 nga magsugod sa rebuilding the Jerusalem, ang 70 weeks o ang 2,300 days? Okay. Kanang 70 weeks mo na ang starting ana 457. Kanang 70 weeks ba nakarga na diha sa gitawag nato og 2,300 nga nagsugod na sa 457 BC. 70 weeks mo na ang 490 years nga gitagal sa mga Hudyo. Ug ang tuig nga nagsugod na siya 457 BC. Niya kay kanang weeks siya ayo lagi nahimo ang gitawag nato og literal nga weeks nga adlaw. Mo nang kanang gitawag nato og kinini ang 457 BC kun ato pagina siyang gitawag og computon 70 times 7 mangguna 70 times 7 mao nang 490. So kanang 490 years nag-start na 457 BC. Ang gitagal sa mga Hudyo 70 ka semana or 490 years. So sa tunga-tunga ana pati yun ang gitawag na tog Mesiyas. Mao na ang prophecy gyapon. So kanang pagtungha ni Mesiyas ako na nang gibalik Brother inani ang Alabado. So mao na ang nasa prophecy Brother Jando Alabado. Ako ibalik nimo kay basig napaka i-clarify ana. Okay, ikaw may nagtug-an karon nga ang nagsugod sa 457 BC mao ang 70 weeks. Ikaw may nagpaklaro na nga nagsugod ang 70 weeks sa 457 BC. Pero ang ako pangutana mo ganina sa sinugdanan pa lang is about sa 2,300 days. Karon, nangutana ko nimo, asa na tumabasa nga ang 2,300 days magsugod sa 457 BC o sa pag-rebuild sa Jerusalem. Pero mudagan ka sa 70. Ako lang yun nga, unsa kong pangutana adto ta, di ka mudagan sa laing nga wala ko gipangutana. Balikon na po nakutuha, di sa mutandog sa 70 weeks para ma-distinguish ato ang 2,300 days ug ang 70 weeks. Ay sa 2,300 days, asa na to mabasa sa Daniel nga ang 2,300 days magsugod siya sa pag-rebuild sa templo. Okay, salamat. Akong gibasa lagi. Ako lang gibasa kining Daniel 9. Kaya di man pwede nimo bulagon ang Bro Warren. Hindi pwede bulagon ang 70 weeks sa 2,300. Kinasulod lagi ang 70 weeks sa 2,300. Akong baligon ha. Ang 2,300 ka mga tuig, nasulod diha ang 70 weeks. Gibahin ang 2,300 duha na ka grupo sa Hudyo ug sa mga Hintel. Ayaw bulaga. Naana Daniel 9 versikulo akong balik og basa diri sa 20 kinini ang 5 magsugod ang 2,300 nga nakarga na diha ang 70 weeks sa usa ka grupo ha. Kay part 1 part 2 man na sa part 1 mao na ang gitagal sa mga Hudyo nga nagsugod na 457 BC sa dihang dunay sugo nga unsa nga i-rebuild ang Jerusalem. Na ituig anas pagsugod ala magtukod ka og kinini ang imong i-rebuild wala di tuig di ay naman ay ug na ay gitawag nato og pagkatapos sa kinini ang prophecy na po na sinugdanan kay di man ta pwede nga mulaptod sa ending wala sinugdanan. So damay tuig sa pagsugod gyud pag-rebuild sa Jerusalem kaya diha pud magsugod
ang gitawag na to og 70 ka semana. O kanang 70 ka semana lagi mo na ang 490 years nga nagsugod sa dihang nagpakanaog og sugo gikan ni Cyrus Darius hantod si katulo nga mao si King Artaxerxes. So wadi mo gitawag na to og kinini ang magguba ang the most amazing, the longest prophecy in the Bible, Brother Jando Labado, nga nagisgot ni nga naay unang part sa prophecy ug napo ikaduhang part sa prophecy, which is mao na to ang gisumpay kita nga mga Hintil, gisumpay ta atong olibo. Pasabot kadto sa mga Israelita ba sinumpay rata. So mo nang ang atong pagkasinumpay nagsugod na sa 34 Anno Domini sa diyang ang mga apostoles si San Pablo mingon dadto na namo ang gospel ngadto na sa mga Hintil, kay namatay ang panahon na ang unang martir nga Kristiyanos nga mao si Stephen or Esteban nga gibato ang panahon na. So mo na ang gitawag nato og nasulod nga po na diha, pero namay gingon nga gitagal sa mga katawhan gud mo na ang sa mga Hudyo gud nagtagaan sila og 70 weeks kon 490 years nga nag-start na 457 BC ug dili na siya maribat kay daay historya na no santuiga. Okay, ako ibalik nimo. Actually, bro Warren, patinag yung gubaa, ang ano man, di man ka makabalog sa 2,300 days, o di ka mudagan sa 70 weeks. Balikon na ko ha, ang Daniel 9, ngayon mong gibasa, guys, got na about 70 weeks. Ang akong pangutanan nasa 2,300 days. Asa na to mabasa sa Daniel nga ang 2,300 days magsugod sa rebuilding sa Jerusalem. Muna ko pangutana. Wa ko nang na about 70 weeks. Kahibalo ko nga ang 70 weeks magsugod na sa rebuilding sa Jerusalem. Pero ako pangutana ang 2,300 days. Asa na to mabasa sa Daniel nga ang 2,300 days magsugod sa rebuilding sa Jerusalem. Muna ko pangutana. Okay, salamat kayo brother Jando. Naalang gyapon na lagi sa Daniel yung 2,300 ka mga tuigan, Daniel 8:40 na siya nga verse. Gipasabot si Angel Gabriel mao gi nagsaysay ana nga tukang Daniel. Pero sa ako nang giingon, dili man nato pwede bulagon ang Daniel 8 o Daniel 9 kay konektado man ang tanan sulod niya ng mga tuiga. Konektado ba? Ang gisgutan diha nga magsugod ang 70 weeks sa diha magsugod ang sugo nga i-rebuild ang naguba nga gitawag nga tug templo kon Jerusalem. Pero akong balikon, dili man pwede nimo nga bulagon ang gisaysay sa anghel nga si Gabriel kay nakarga man gyapon na sa 2,300. Wala man na mabulag, wala po na mukawas, wala po na manghinubra, nakarga man na. 457 BC. Okay, Mao na ang pag-rebuild sa Jerusalem. Sunod nga pangutana, bro. Wait lang bro. Mao po na ang pagsugod sa 70 weeks nga mingon ang anghel gitagal sa imong katawhan. Akong balikon ha, duha na ka grupo ang naa sa 2,300 ka mga tuig. Grupo sa mga Hudyo nga gitagalan silang 70 weeks, which is natapos na 34 Anno Domini, nag-start na 457 BC. O nianang mga panahona, nianang mga tuiga dunay mga panghitabo diha. Gikan sa pag-rebuild, mutunga ang Mesiyas, hindi na pwede bulagon nimo. Mutunga ang Mesiyas, hangtod pagkatunga-tunga si Mana, kinini ang patyon ang Mesiyas o niya pahunungon tong mga halad. Dayon naitulog tunga katuig nga natapos po na sa 34 Anno Domini nga nagwali ang mga tinunan gikan sa pagkabangon ni Kristo, nagwali ang mga tinunan pero giluto sila, ginini ang gisalikoy ang gospel sa mga Hudyo. Munang ingon San Pablo sa Roma 11, kayo mga salikuay at tumo sa mga Hintil. Munang natapos na sa 34 Anno Domini. Plus kanang 34 Anno Domini, imo na po nang ikuni kay sa mga Hudyo man na siya. Pero ani na po to sa mga Hintil. So nakarga gyapon niya mo nang wingon kuno mo madalabado Jando nga ang katapusan gyud sa 2,300 ka mga kinini ang tuig natapos na 1844. 1844. So nakarga gyapon niya gikan sa pag-rebuild mo nang gitawag the longest prophecy, amazing prophecy, pinakataas nga tagna sa Biblia kay dili ra man 70 weeks good ang gitawag nato di og prophecy. Na may lain pang mga panghitabo human sa 70 weeks ug nakarga gyapon na sa 2,300 sumal sa Daniel 8
4:10. Okay. Akong ihatag kanimo ang last na lang kay alas 12:46 na basi next Sunday na punta. Ato niya po ning testasan og panahon kay 2 ka oras man ta. Yes, Bajando, go ahead. Okay. Diri sa Daniel 8:13 nay duha ka anghel diri nagstoryahanay. Nagsultihanay ha. Duha ka anghel. Ang usa ka anghel nagsulti. Unsa ka kadugay mulungtad kining mga panghitabo sa panan-awon mahitungod sa pagpaundang sa adlaw-adlaw nga paghalad. So ang gisgutan dire ang pagpaundang sa adlaw-adlaw nga paghalad kanus ang mahitabo ug kanus ang mulungtad ang pagpahunong sa adlaw-adlaw nga paghalad. No? Ang pagpanamastamas sa templo ug ang mga pagtunob-tunob sa langit nun nga mga binuhat. So, gisgot ni dire, kanus ang mahitabo ang pagpahunong sa adlaw-adlaw nga paghalad ug kanus a kini mulungtad. Unya ang tubag sa anghel sa 8:14 mulungtad kini sulod sa 2,300 kaadlaw. Tato pa magsugod ang 2,300 days sa dihang pahunungon na ang adlaw-adlaw nga paghalad. Unya mulungtad nag 2,300 days. Matod nimo magsugod ang paghunong sa adlaw-adlaw nga paghalad sa tuig 31. Therefore, base sa mga explanation, ang 2,300 days adto magsugod sa 31 AD. Kimo may giingon sa tagna sa 8:14, 8:13 nga ang kanus ang may tabo ang paghunong sa adlaw-adlaw nga paghalad. Unya kanus ang mulungtad, ingon ka magsugod 31 AD. Unya mulungtad 2,300 days. Sa ato ba wala na misibo sa inyong diagram? Barwarin. Akong tubag dili pod kay wala man maingon diha nga ang ingon diha 2,300 ra. Pero but pasabot unsay nasulod anang 2,300 ka mga tuig. Di man na pwede nga kinini ang walay sinugdanan, wala poy kinini ang katapusan or ending. So, ang gingon lamang diha, mo ning gingon ko lagi nga the amazing prophecy in the Bible nga naman to kinini ang ini iampo sa Ginoo. Ganis Daniel gani naglibog ba gani pero salamat sa Ginoo kay nakasabot gid siya. So ang ato din ang gingon lang man din nga hangtod sa duruha ka libo ug tutulo ka gatos ka mga gabi og mga bundag unya ang balaanong puloy-anan pagalinisan. Mao man gisgutan diha 2,300. Pero naman ang sinugdanan. Alaala mag sao man nimo na pag asa man ka magsugod di ana di ay o kininiha. Balik ko na atong ibalik ba nagi na sinugdanan mo nang mulakya ta sa Daniel 9 kay ang sumpa sa Daniel 8:9 man. So tuloy-tuloy ang explanation sa anghel diha. Tuloy-tuloy ang explanation sa anghel nga si Gabriel. Daniel 8 o Daniel 9. So akong malikon ha. Wala na siya kinini ang makontradict sa prophecy sa Seventh Adventist Church nga Three Angels nga local conference regarding sa kinini ang gitawag nato og 2,300 ka mga tuig. Akong malikon gibahin na sa duha ka grupo, sa mga Hudyo o sa mga Hintil. O kanang 70 weeks na karga na sa 2,300 ka mga tuig. Nga gitagal sa mga Hudyo which is dili sayop nganuman. Kay gitagaan man gyud og unsa palugit provision ang mga Israelita. Pero kay reject man nila. Una gingon ako ang kinahanglan pod nga ato pong kolektahon. Dili lang ka mapuno sa Daniel 8, Daniel 9 usab imong basahon. Pero wala gibutang diya nga. Okay, hangtod lamang sa 31 Anno Domini magsugod ang kinini ang gitawag nato og pagpahunong sa mga halad-halad. Wala kang ingon diya. 2,300 ka mga tuig. Munang atong tun-an unsang tuig ka sugod, unsa pong mga panghitabuan ng panahona. Sige, tagaante ka o ka na lang kay bali imo na lang ang remark Brother Jando Labado kay alas 12:50 na po. Ay, remark na lang day. Remark na lang ato no tingbon. Next Sunday na po kay di na ko pangutanan ni kay remark. Remark na lang, remark. Mutan na lang ko. Unsa ni nga adlaw ni mong programa sa radyo kana taga-adlaw ni? Kining yagyagan sa maturan matag Domingo ni 2 ka oras alas 11 to ala 1. Dayon na po tayo programa diri matag adlaw na alas 4 to alas 5 sa buntag. Ang yamok sa buntagon Domingo na hangtod Biyernes. Alas 4 sa kadlawon, natin tuluga pa na. Natin tuluga pa na ako ana.
So, Lagi na. sa to pa, ako sunod pangutana, sunod Domingo pa da ito. Kung sulod ka ng kadlaw ng programa, pwede gyapon si Badyapo gani Dito sulod ko gani na siya. kay pwedeng tulugan ako ana. So, sige, ato na ipadayon sunod Domingo kay based sa akong observation, wala natunong sa propesya sa Daniel ang inyong explanation. Ang inyong diagram gyud sa tinuod lang, wala ni tunong sa propesya sa Daniel. Ang inyong explanation wala po mitunong sa propesya sa Daniel. Wag nang manangutan ko may tungod ani, pero dahil kungod kay atong oras lagi bitin, namong gud may misa diri alas 11, kutob sa alas 12 sa Domingo, di jud ko ka-attend og alas 11. Ara ko sa mga alas 12 kapin, pero ako ning ikon sunod semana na lang siguro sumpay nato ni kay Sige, sige. nakita gyud nako Brother Warren nga lahi ang inyong diagram, lahi ang propesiya. Kumbaga kamukha mo rega sibo-sibo nga wala gitunong sa unsay giingon sa propesiya. Muna ako nakita. Pero daghang salamat sa tanang mga naminaw karon. First time na ko ni sa programa ni Brad Warren Bisirel. Dugan siya gi-invite na ako pero karon ako nakalugar no. Kay na mausay malimtan lagi. Pero salamat sa pag-entertain sa ko Brother Warren. Hinaut-unta sunod Domingo matiwas sa tuni kay daghang og mga pangutana nga kanang di siya pangutana nga way ko kahibalo ha. Pangutanan niya aron pag cross examine sa inyong explanation may tungod sa propesiya. Okay ra nimo na? Okay kayo ba Jando? Og pwede gani bali mag-present kag imuhang gitawag og diagram sa ana nga prophecy unya kami po mag-present pod mi sa imuha para pod ang mga naminaw na sila'y timang-timbangon ba kung unsa po inyong paagis pag-present ana. Sa kuha bro, dili mo ko magkuha og diagram, no need na nga magkuha og diagram. Ang ako lang nga na is gubon nako ang inyohang mga gihimo nga mga explanation sa prophecy. Kay kamo ra may mahilig kayo mo explain ng prophecy god kay nag-claim ang good mo nga namo spirit of prophecy. So ang purpose nako karon is gubon nako ang inyong explanation. No need na nga magpresenta ko akong kagalingon. Ang inyo lang nga na is pag-reconcile kung dunay mga nakita nga bikil. Okay ra nimo na? Sige bro. Next Sunday po bro. Salamat kay bro ha. Okay, daghang salamat Brad Juarez tanang mga namin. Asa nang lugar ninyo hagali sa Nakaroon sa Iligan bro. Iligan. Daghang salamat sa namino da sa Iligan o kutob sa makabot sa programa ni Brother Warren. Sunod Domingo mo balik ko para pagpadayon sa mga pangutana may tungod sa ilang mga explanation sa propesiya. Brother Warren, daghang salamat og Happy Father's Day.